Una rong Domingo sa tuig 2025. Lingi ay mong tupad ing na malipayon ra ka karong Domingo, ha? Na malipayon ka? Ah. Kanang wa malipay, pasabot ana, wa na sila kakitag Ginoo. Kay ang tanan nga makakitag Ginoo, malipay gyud. Ang kadtong mga aw, ang una si Maria og si Jose, bisag didto ra sila nakapaanak ni Maria sa pasungan sa mga hayop, malipayon kay sila pagkakita nila sa bata. Hasta tong mga magbalantay sa hayupan, malipayon kaayo pagkakita nila sa bata, ang Dios nga natao. Nya ang ilasang kaning mga silingan nga nangadto, malipayon kaayo. Og karon kining gitawag og mga hari, tulo ka hari nga nibaktas katunga sa kalibutan from east to west. Pagkakita ginila sa bata, pagkakita pa lang nila sa bituon, lipay na kay sila. Samot na gyud pagkakita nila sa bata, ang Dios nga natao. Portig yung lipaya. Unsaon man aron makakita tas Ginoo? Kinsa na ninyo dinhi ang nakakita nag Ginoo? Taas ang kamot. One. Usara? Suway ko nung nagtamparos ka na nakakita Ginoo. O di gani masuko, pasabot, tinuod gyud ang nakakita Ginoo. Pero masuko gani, pasabot, di na tinuod. Kaya ang makakita Ginoo malipay man. Nya kanang kalipay nga tinud-anay, mawa gyud ang imong kasuko. Mao ginay number one nga timailhan sa tao nga malipayon, dili masuko. Kinsa ninyo ang wap-a gyud masuko gikan adtong January 1 hangtod karon nga January 5? Taas ang kamot. Duha ra man kabuk. Grabehan ninyo, no? 5 pa lang kaadlaw pagsuot sa bag-ong tuig. Mao ra gyapon inyong batasan, sige suko. Kining kuan, unang pagbasa naghisgot nga ang kalibutan kuno gitabunan sa kangitngit, apan misidlak ang kahayag nga mao ang natawo nga Ginoo. Kanang kangitngit nga gihisgutan, mao na siya ang sala. Kung naa ganitay sa, di gid ta malipayon. Kay ngano man, ngit-ngit ang atong kasing-kasing, ngit-ngit ang huna-huna. Muna ang imo sang mata, ngit-ngit. Di ka kakita sa kamatuoran. Pero inigsidlak sa adlaw, makita na nimo ang kamatuoran, malipay dayon ka. O unsa may kamatuoran? Matod pa sa atong ikaduhang pagbasa nga pinaagi sa Espiritu Santo, kitang tanan nahimo natang lawas ni Kristo, mga bahin sa lawas ni Kristo. Pasabot, kanang imong tupad, lawas na ni Kristo. Lawas na sa Ginoo nga nagpakatao. O niya, kung motuo ta na, unsa may mahitabo? Din aka masuko anang imong tupad. Ngano man? Kay lawas ko ng Kristo, imo din kasukan. Laing lingi sa imong tupad ko no be. Ingna, nakabati naman kas gipasabot pa Dersiano, mutuo ka nga lawas ko ni Kristo. Ingna ka no. Ingna ba imong tupad ba? Ingna mutuo na ka, lawas ko Kristo. So maulan na atong magamit nga panghuna-huna, wa gid untay mag-away og dugay, way magdinumtanay, way magpinatyanay, way maggubat. No? Ana unta. Wa na untay pobre, wa na say dato. Pulos unta ta dato. Wa untay tao nga mo claim nga ang akong net worth $500 billion samtang naay billions of people nga wa gyoy net worth. No? Wa gani balay, wa gani hapit kaon, samtang ang pipila nagdubli-dubli ang mga balay, siging yabuan ang pagkaon nga nangapanos kay di na nila makaon. Luoy kayo. Ug unsa may atong gamiton, mga igsoon, matud pa diri sa atong isa in English, kaning tulo ka hari gitawag ni sila og wise men. Kinsa gitoy ngan aning atong tulo ka hari? Sa to? Melchor, Baltasar, si Gaspar. Hay may Melchor ana. Hay may Baltasar, hay may Gaspar. Bahala na na diya, no? Basta ila-ilaha lang niya yung humas misa. Hay may Gaspar ato. Ang ni-offer og gold, ni-offer og insinso, or ni-offer og mira. Hay may tinuod atong Gaspar, hay may Baltasar, hay may Melchor. Ana, no? Kamo nila ila-ila ana. Basta ang importante, gitawag sila mga taong maalamon, wise men. Unsay kalainan sa wisdom og knowledge? Unsay kalainan? Tutukan man ko ninyo. Ang wisdom, produkto na siya sa pagtuo. Ang knowledge, produkto sa rason. Wisdom is product of faith and knowledge is product of reason. Nya matud pa sa philosophy, without faith, reason is blurred. Ngano man? Because faith mauna siya ang kahayag sa reason. The light of reason is faith. Mao na kadtong bituon nga nakita sa mga wise men, mao na to ang wisdom of God. Gidanagan ang ilang knowledge kay maalamon man sila aning mga bituon, scientific knowledge man na, gitrawag na natog astrology, astronomy, astronomy, study of astro, astrology, study of sa ng astro, astral, ano? Unsa man na astral? Ambot, unsa na? Oh, ana, mga bituon. Oh, mao na astrology, astrologers. Pero ang ilang knowledge dili makaabot sa wisdom kung wa tong bituon. Pagsidlak sa bituon, ingon day sila, niana ang hari sa mga Hudiyo. Nakakita sila. Bisag layo kay sila, gisuyop sila ngadto padong sa nahimutangan sa natawo nga bata. Ug unsa may nahitabo, nakit-an nila ang Ginoo because of the guiding star, ang wisdom. Ug unsa may wisdom sa ato karong panahon? Ang pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo mao may nagpakatao. Di ta kakita sa natawo nga Ginoo kun mosupak ta sa pulong sa Ginoo. Pananglitan, kanang imong bana hubog kaayo pag-uli sa inyo. Nya ikaw imong rason maglagot gyud ka nang magsige siya hubog-hubog kay basig masakit unya, mahurot pang kwarta, peligro pag makakitag away. Ah, di ba? Rason man na nato, no? Reason. Sakto ba na? Dili. Kusga. Sakto kayo. Nya pag-uli ros imong bana, unsa may imong buhaton, nga purti naman imong lagutan niya. Imong yawyawan. Imong kasab-an. Ana, magmaoy na, bungkag ng inyong balay. Sakto pa na, dili. Sakto, dili. Dili na. Gamita ang wisdom. Unsa may wisdom? Pulong sa Ginoo. Unsa may pulong sa Ginoo? Ang unang milagro ni Kristo mao ang paghimo sa tubig nga nahimong bino. Iguli sa imong bana porting hubuga, ing na dayon, "Lord, nahubog gid ni siya sa imong bino." Ah, ano? Salamat, Ginoo, nga imo siyang gipatilaw sa imong bino. Nagmilagro day ka, "Lord, kay kaning animal wa man gini kwarta, nganong nahubog man eh?" Nagmilagro day ka. O, di ba? O, ana. Nya unsa may imong buhaton nga gimilagruhan man nas Ginoo? Imong kasaban? Dili. Imo day siyang duolon, "Congratulations." Siya ngano man day. Yeah. Gimilagruhan jud kas Ginoo kay wa gud tay kwarta, nganong nahubog man kang buanga ka? Bitaw day. So si kuan ba, si ato man gud si kuan, dugay mi wa magkita, kita man mi didto. Sa gibangkahan noon ko sa animal noon, ah, hubog noon ko. Sama o dito gipadas Ginoo para milagruhan ka. Sige, manood na ta diri kay patyon ta na kang animala ka. Ana, nya unsa man ang pagpatay? Patyo nimo sa imong paghigugma ang iyang kahubog. Imo din siyang higugmaon, imo siyang tabangan, paimno nimo siyang tubig init. Ah, ikaw man ato, tuog ra to, hagok ra. Ugma, huwasa na to, inom na sad, ana no? Sana na sad, gimilagruhan na sad. Oh, di jud ka masuko. Ana, nya wa na man mo'y kwarta. Kay iya man sang gibawas mo sa siyang bangka, ang iyang sweldo iya man sang gibangka dito. Masuko ka. Asa naman wa man tay bugas. Nya maingon day mo bana, nga day kita na sad mi ni ko, bawas man kog bangka no, nga naikog sa kwatong iyang gibuhat na kusuna. Nya masuko ka, wa na mo'y bugas. Ayaw, gamita ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, "Bulahan kamong mga kabos." Nya napagipulong sa Ginoo nga nag-ingon, "Ang tao dili mabuhi sa pan lamang kundili sa matag pulong gikan sa baba sa Dios. Ay kaugma sa imong bana, ingon ni day gutuma ay, sukad na taday. Wa gyud masukad dong kay kana ganing wa man tay napalit nga bugas. Mao ba siya? Oh, adi amay Biblia dong ato lang ning kanon mo ni atong pamahaw kay nag-ingon man ang Ginoo nga ang tao dili mabuhi sa pulong lamang sa ang sana sa pan lamang kun dili sa pulong sa Dios. Ang imong bana mapugos og paminaw kay wa may kaon. Sus, mao may imong nabasahan ang Ephesians chapter 3, walay mga palahubog nga makasulod sa gingharian sa langit. Walay mga palahubog nga makasulod sa gingharian sa langit. So imong bana, hala hala hala. Ah, sugod ato din agi siya maghubog-hubog, pirmi namong naay pagkaon, pirmi namong malipayon. Ah, di ba? Tungod sa pulong sa Ginoo. Nya gusto mo maminaw pag yung laing pulong sa Ginoo. Ah, moingon din ang Ginoo, og dili mo mopalit og slat, adto gyud mo sa impierno padong. Kay ang gugma ninyo sa inyong kwarta mao nay tuburan sa tanang mga yawa. Ah, ana wala. Oh, mo na iguman karon, igumas misab, ipalit day ninyo og slat tanan. Ah, salamat sa namalit og slat ha, di na gyud mo maimpierno. Ang atong SBF dag para sa atong kumbinto na natay halin nga 47,640 ka slots. Pero naa pay 12,360 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nay nangutana nako, "Pader, kanus-a man ang mahuman og bayad aw palit ang SBF dag?" Nako, kun mo palit ka. Siya, "Oy, dugay naman kong pinalit." Nako, last week, nipalit ka? Siya, "Wa." Nako, last month? Siya, "Wa." Nus-a man ka nipalit? Last year. Oy, ayaw na. Palit kada simana. Hurot na yun. Pila na lang ko ng 12,000. Gajuta na lang, ana. Nya, napagid tayo challenge, 16 slot challenge, tag 8,000. O hala, baghua inyong challenge. Kamong nakapalit aning SBF dag last year, isipan na to nga wa na to. Sugod na sad mo karon, bag-o na sang commitment to buy. Mao sad nay akong commitment. O, ang atong 16 slot challenge tag 8,360 na ang 68 na ang atong nadawat. Nya ang atong Santo Niño's Healing Gifts is in HG para ni sa ato karong Santo Niño nga festival. Kutob ra ni sa February 1 ang atong pagbaligya ani. Ang atong halin niabot nag 12,284, napay 27,716 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Daghani o jutay? Jutay ra eh. Nya napagyoy 25 slot challenge nga tag 2,500 per challenge, 185 na ang atong nadawat. Tag 100 ra gud ni, 27,716. Nya pila na roy atong subscriber sa YouTube? Kaning atong YouTube channel nga Padre Siano Ubod. Pila na? Tanawa. 214,000. Og mopalit lang ning tanang, bisag katunga lang anang 214,000, mopalit og tag one slot sa Santo Niño's Healing Gifts gikan karon hangtod sa January 15. Ini ka January 15. Pila na atong halin? Moabot na ni og pila katunga sa 214? 107 ka slots. Nya 27,000 ra gud ni. Nya 107 atong mahalin. Ah, bisan pag mopalit og madre ang pare, oy, pwede pa. Di ba? Mao na'y wisdom. Pero kung magsige tag ingon, "Sila lang oy, sila lang oy, unya na lang ko, unya na lang ko," mao na'y reason. Unsa may gustos Ginoo? Do what you can do today, do not put on tomorrow what you can do today. Buhata dayon unsay imong mabuhat karon, ayaw na huwata ang ugma kay basin ang ugma dili na moabot nimo. Lingi ay mong tupad. Ingna, "Maugmaan pa ka ka?" Nga ba? Nasiguro ka, maugmaan pa ka? Nya kung di na ka siguro, hala, palit na.